Bay, balik ko na to si Vanji nga katong na-depresya sa pangunahuna tungod sa depresyon kay gibiyan siya siyang bana. Yan na siya upat kabuk anak. So naay ni donate niya og 1,000 pesos para grocery og 5 kilo nga bugas. Og manginaot pug ko nga naitaw diha nga maluoy ni Vanji para i-financial sa iyang medical para sa naa siya matumar aron ang iyang depresyon maiban-ibanan o ginaut unta maulian na ni si Vanji. So kani nga video is part 2 na ni siya kay pagkaugma dayon ana nagpalit ta og bugas diri sa RG and MJ merchandise. Nya gipahangyo pud ta kay kabalo sila nga for charity ni akong gibuhat. Nya dito dayon ta palit sa tapad ani kay ang Metro Supermarket. So nisud ta dito para makapalit ta og pangonsumo o groceries para sa pamilya ni Vanji para at least na lang na ay konsumo sa pila ka adlaw lang. Mao to ang atong gipamalit is mga basic needs lang. Gamay lang usa ang atong napalit karon no kay gamay pa man atong budget. So kanilang usa pero good for pila ra ni ka days. So mao to atong gibayaran is 900 kapin kay 1,000 ra ang ato ang kuan budget. Unya adto na dayon ta after ani then ready na atong 5 kilos dayon ang mga groceries pangonsumo. So after ana ni adto na dayon ta sa ilaha. So excited kayo ko nga mabot na dito sa ilaha pero dili na to kalikayan tungod sa sitwasyon ni Vanji sa iyang pangunahuna. Dili na to matag-anan kunahuna ya dili na to matarong og content. So diha nakita na to sa video nga medyo nanghagi siya nagwild kay naay tawo nga bag-o sa iyang pananaw kay kuno kuhaon ang iyang anak ako kunong kuhaon niyang anak mo nang nasuko siya. O iyang mga anak o iyang mga kaliwat kay nagbaw og pugong niya pagbitad pa uli kay para magkatarong hinaot tabangan ninyo si Vanji kay lisod jud kayo ang ilang sitwasyon nga pamilya kay every time nga dugay siya makatumar sa iyang tambal or dili siya katumar sa iyang tambal kay nahutdan na or kana ganing gigutman na siya mao nang mo tukar na pud na siya sa iyang sakit. Mao din ato napalit no sabon panglawas, toothpaste, shampoo, kape, tuna, sardinas, corned beef, biskwit, noodles o kining gatas o ang kaning 5 kilo nga bugas. Maayo pud unta nga kung naalang ko'y budget makapalit unta ko og tambal nga para sa iyang pangisip para at least na lang mukalma siya og napagipuruhan nga maayo siya. Pero wala man gyud ko ana so I hope kung kinsa toy makatabang ani niya tabangin taon bisag maintenance lang gyud para naay matumar para maulian ni siya. Mao to wala ko mulaw sa ilang Vanji kay kung makakita siya nako magsige man siya og istorya dako kayang tingog niya dili siya komportable kung naa ako kay basin ko no akong kaon niyang mga anak niya iya kong awayon niya diri lang mi sa iyang silingan para magkaistorya mi sa iyang anak. Ito ay si Gian Rodrigo, akong ginikanan niya si Evangeline Takokong. Yung sakit karon kay maong depression. Then salamat ko sa mga tao nga nitabang na ako o mutabang pa namo ko kun. Hinaot lang ta ko nga kay mutabang namo lisod kaayo kay walay suporta nga gihatag akong amahan tungod nibiya na siya din akong lolong lola mga tiguang nasad. Upat mi kami nagsuon din wakay nag-eskwela pa sad. Hinaot lang unta ko nga nay mutabang ni mama bisan pang tambal na lang niya kay lisod kaayo kung maging anak na lang siya kay nagkinahanglan pa mi niya din ako mga lolong lola mga tiguang nasad nya daghan biya may managsuon nagneed lang ta ko nga kanang sa gamay lang nga kanang financial basta nanta may kapalit og tambal. Hinaot matabangan nato si Vanji kay para na sila mapalit nga tambal para sa iyang pangisip. Aron maayo na yung taon siya kay bata pa man gud kayo ni siyang inahana. Nag-edad pa og 34. Nya upat baya ni sila kubok mga bata nya tiguang na pud taon kay mga apuhan. Tag 70 na kapi ng edad. Nya ang bana pud niya kay buwag sila. Nya di pud kayo ka sustento og tarong kay gamay ra kayo ang kitaon sa panginabuhian. Nya sa sunod na pud nga video salamat kayo.